Kanginan, Trifon Morales, and then may partner ka pa na ko diri si Juan di tayo mga kawanan naman. Ito naman nun, kung ako ang pasultihon. Asap kita, always say a prayer mga kaisunan. Okay, ako sa pangumusta sa makadiyot si Montor Tato yung atong konsyal sa sa Lapu-Lapu City og ni attorney Bobit Hias nga kumpare usab ni attorney Rafael Banyok. Okay, og ato si Jimmy Hias, akong amigo, igagaw ni attorney Bobit Hias. Maayong pagpaminaw. Salamat kayo. Natimingan dyan nga minaw sa DYHP nga itong mga higala. Okay, bino. Kaisunan ang atong sa sender karon na pangatagan o pagtagad, no? Pinada kini sa usak ka babae nga napitago lang sa nga Gloria. Kini gibuhatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaisunan ang atong sender si Gloria. Akong problema bahin ni sa kumbana nga usa ka kugihan pero palpak lang mo trabaho. O kung nga nung na problema ko, ingon nang ini ang mga panghitabo. Day! Uy! Day, Gloria! Day! Oy, Noy Binot! Noy! Ang si ato, Noy? Natim yung Day? Kumbana? Oo, Day. Lasya siya? Lasya? Naaman tingali sa suod, Noy! Dali, uy! Saka sa diri, Noy! Ako, suod ko kinako yung tuyo. Dali! Pero ano mingon to siya tingal? Ano ingon mo to kagaday nga tingali? Wa mo na mag-white sword day. Ay, mura mo nagtagulilong ng tawhanan, Noy. Ha? Kung pas mga maniningil, now you see, now you don't. Tingali magician day. Mas may pang magician, Noy, kay kamao pang mananghid. Kini akong bana, usahay, wag yung batasan. Mawalag kalit, ang butok asa na siya. Ay, pastilan. Basi gusto na siya makigluwa ni mong tago-tago day. Kawa say angay tawhanan makigluwa, tiguwang naman. Kung sa mantay imong tuyo sa kumbana, Noy? Kuan ko day na amon unta ko ipatrabaho ba. Kay ingon gusto siya kausan ako nga daghan siya kamauhan day. Kamao mo ayo og magkanang electronics biday. Nya kamao sa Manday. Na? Ngingiga lagi. No, salig sa taon mo na kumbana nga miyembro mo na sa istorbot. Saan lang istorbot day? Istoryang binutbot na. Pali sa tingali day unsa kay kausan nagpayo ko niya sa akong cellphone day. Kay nalag kayo ba? Yan ulian man. Siya may nakaayo adto. Mo giun sa ganito niya. Mao ba? Oo. Sige lang day. Og mauli na ganino kada padua lang siya sa bahay sa. Tulto naman siya sa amo. Sige katultul. Uy, katultul siya pa mura ba na Google tawhana. Sige day ha. Palihog lang kong ingon day ha. Noy, ako laing noy. Sige day. Naulag ko. Your words no. May mangita na daing timiyong root. Nanay! David Vic, unsa man? Nanay, isa ka nito'y founder sa Katoliko, nanay? Ha? Ang nagtukod? Oo. Ang nagtukod ang Katoliko mo si Jesus Christ, anak. Siya gid mo yung nagtukod, anak. O ang magmatuod, anak, ang mga apostoles nga iyang mga sumusunod. Mao, nanay? Nangutana kong tatay, wa kuno siya kay hibaw kay wa man kuno siya diha pagtukod. Pasag din ang imong kay kuluro mo nang dako. Dali na, pagsukad ako para mga na dali na. Kinsa day? Sinoy Binot, good. Nangita ni mo kay muna doon na siya ipaayo. Mao ba? Kamo, di ka maayo, Binot? Ay, so, bisan tugang ko ba? Ayuhon ko ba? Ayawa, good. Inoon bito na day. Ayuhon. Saba diya, oy, wamang gani ka kaayo na imong utok. Sabi ko utok ako. Naluag mong tornilyo, anak. Awa mo gitulsod mo. Bungot ito eh. Ingon ini kaya bago utok akong bana. Mao nga ako lang siyang paundayunan. Paundayan ako usahay kay aron wa nagigubot. Unya. Hi. Salamat ako. Anoy. No, hindi mo kapuha gid mo dong. Salamat kami mani ka sa amo. Ngita ka na ko. Odo, nangita gid ko nimo do kay wa ko balimo sa imong gisulti kanya do ba. Nakamaw ka tanan. Tanan ka baw ka. Ako voltage ba. Bahid sa pag-ayo ba. Imo gining gayo ako cellphone inumlunggag do.
bitaw, bitaw. Oo. Ang ako sang di gyud kay bahoan no. Kay ba kung sa? Kanang pagduyog sa mga kanta di gyud kay bahoan na. Paliw duyog ko bi. All time bang gyud taon ko ha. Be. Paliw bi. Abi kita magkaanak si sang gabitay na. Sige, sige. Sige, sige. Kaya na ako, ayuho ni Minigo man itong kanta. Kaya. Yabag na? Yabag yung sista? Okay. Usay yung mo, nahiwi rin. Di ba? Unya na. Kanta sa ta. Unya na kung masultin mo na. Kaya. Sabi ka taho na to, Bir. Ay, kane. Ganda ka chance. Tara. Kane. Nagupya. Nabisil mo na ko. Okay. Tara ka. Ay, butit Paborito ni sa akong papa. Papatiban sa una ba? Mau ni ganahan. Ay, si Django. Si Papa Julian. Yeah. Darling, you can... Ubos naman dong, atong doon. Okay, ikaw. Lato dong. Darling, Darling, lagi. Darling, you can count on me till the sunrise of the sea. Until then, I'll always be devoted to you. I'll be yours till endless time. I'll adore your charm sublime. Guess by now you know that I devoted to you. I'll never hurt you. I'll never lie. I'll never be untrue. I'll never give you reason to cry. I'll be unhappy if you were blue. Through the years my love will grow. Like a river it will flow. It can't die because I'm so devoted to you. Kuyawa, Paborito. Tinyong. Paborito itong pajanggo. Ayaw, bre. Lain sa itong paborito sa kong papa. Kay kuhaan man to iya, bre. Kahibulungan. Papapiping na ko ba? Mao to siya gusto. Katahan sa din, susunod mo balik. Sa nung pabalik, kaya kahibulungan itong katahay. Nay. Ingon mga jack of all trade ko sa. Mo, Kanang imong naong nga nahiwi gamay ba? Sa gako ba ng ayohon, okay ka na? Pero dislocate mo na, no? Ayan lang, O sa'yo, ipayo bitaw na ko eh. Okay. May sulti ko na binot, may unsa man. kuha lagi, kining ako electrician ba? Electrician? Ano, electric fan siguro di mo? Mo lagi electrician, di naman kayo motor siya. Electrician eh mo. Di kaya ako electric fan ba? Di naman ni mo tuyok ako electric fan. Mau ba? Abi na ko imong electrician mo imong ipayo na to. Na kurintisyan mo pugo. Iwi kitog nang di na gito mandasi. Sus ka simple na problemahan. Ikaw blaka ana. Bebe. Hindi naabta ko sa oras. Tuyok na na. Oh, tinuod. Ako blaha. Recorded by X Thunder Gaming. Bimbag na ko ni mo doyo. Kagi uno. Minaw na ko ba? Kung manlig kag eskwela do ba? Pislit tapos na ang bil. Bitang na ko ilo. Mato kag eskwela do, siguro engineer na kakalon dong. Dili ka engineer, scientist ko. Sintis ah. Sintis. Biyawan ko ni mo. Science network ka. Oo, to believe is to say ni ako. Awaron. Oh, mo believe na gyud sa mo mo do. Basta mo patuyok na nimo akong electric pan. Basta ninutin ang tuyok. Believe you. Sabot akong believe nyo. Probida sa next simple na. Why dusil ano na ya? Di bang taprinto na niya ni? Tayo naman gani. Why dusil? Ba't tayo believe pa kinako? Mo mo do? Ako kaya inondo. Palington yung ka na do. Sino ayuhan na do ha? Ako na bahala ni mo do. Okay. Okay, Ricolin. Nanay, namin assignment. Unya na lang uling tatay ni mo na ko. Kay busy pa kay ko. Sila pansiraan na. Laagan man tayo na si tatay, nay. Ay, inig-abot na lang lagi adto lagi. Muuli mong gud gihapon to good.
Asa man dahito siya, Nay? Na mo na pangutan nag-ambot asa to siya basta kay muuli ra gito nak, ha? La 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 la. Ay, nay, naabot ang amahan mo malulutan. Na. Paita. Come on, you're Speedy Gonzales! Unsa na siya? Unsa na? Hello, vlog! Welcome to my guys! Kailan na tingnan ko, vlog diha. Hey, what's the matter you both, ha? Lubot bitaw. Kay May, kay nauli na ka? Oh, come on. Ay, Timyong, tabangin ang anak ni mo siyang assignment. Sige, kalaglaag. Huwag kong black. Agay, racket itong black tower, no? Si Racket. Racket ko? Racket? Di ba ingong kaningita sa binutang? Oh, O, may akong iyan to. O, niya lang. Forward, ha? O, ni kanta nga. Racket, forward, ha? O, niya. 200. nganong 200 raman eh. Oh, unsa? Imo di kawaon tanan. Ako tao'y nagtrabaho. Taon, wala na nagiging kaya ako. Ah, sige, anak day na. Bantay mangita kag baboy sudan ha. Ay, nagsubida. Mangigo, lagi sa dayon, lagi dayon. Ayaw pagreklamo kung sa sudan nato gid ha. Ayaw yung reklamo gid. Kaahak biani. Oh, niya. Oh, diyan ni mo 200. Ang niya pagyan 100. 100 lang nabilin nako. Aw, kana imo na na. Kidot yan klakihay. Kaya, wala ha, okay na? Si okay na. Naay problema nang imong anak ay. Naay assignment, tabangin na answer. Sad, bidanak. Assignment sa problema ni mo, ha? Unsa man? Kasi sa'yo nagkatay ni Magellan. Bida, mauli gid dayon bago pa tagabot kita imo suspect. Uy, paraw timyong ka paraw gid mo eh. Di komedyahan na gani kas imong anak. Unsa pa gid assignment mo nak? Tay, tagay kong mga nganas sa mga star, tay. Awa lagi lisura na eh. Daabi gid ko. Sa idaan pagi ko. Daan ba ko basta lisod gani ako gipagutan-on. Ilang dia ay kahambugero gid nimo pagkatao. Sige na, tay, good. Tubagan na ni tay. Unsa ganito nga ano mas Lorbel, star ba to? Ha? Star ha, dito sa. Ay so simple. Nanghambog na sang paraw. Tubagan na na. Tagay nag mga ngan. Bisag duha lang ka star. Tulukon ako. Ayun ha. Sayo ni. Starbak. Nabag Starbak rin. Nabag yung Starik. Naghanas lumon. Bungot sa itlog nimo. Unsa pa, tay? Unsa pa? Kung ipag-usa, tay. Tayo sa. Manalagi Starik. Starix. Sa ito'y tay pagkakinot. Ay, Noy Binot. Unsay ato, Noy? Asa yung bana? Ha? Asa mo bana day? Paggawas na day? Time pa sa Noy Binot ha. Ngano di ay, Noy? Unsay problema nga murag suko kay kag naong. Wa ko musuko eh. Taon. Yo, wag ka suko taas lagi mong tingog. Turo. Tungod ka na high blood ko day. Mo ding suko ka kay taas sa imong dugo. Taas mo kaya kung tingog. Dugo na ba? Ano man di ay, Noy? Unsay di problema? Tingnan mo bana ha? Wa ko ito gabi eh. Kay ang electric fan nga yang giayo. Way hangin nga magawas. Hangin. Hala. Ngano man nga nituyok na maka, Noy? Ay mutuyok lagi. Pero ang iyang tuyok patras pat be. Mong way hangin mo gawas. Ingna siya ha? Nga mag-abot bis barangay ha? Mag-atubang bis barangay. Ambot og giun sa pag-ayo sa kumbanang electric fan ni Noy Binot nga perti man gid yang sukua kay wala gi hangin nga mabuga. Unsaon na ang tuyok sa electric fan baliman? Haskang hanggawa. Way tuog si Noy Binot gabi kay gawas na limuot, gikuninitan pag gikunin siya sa mga lamok. Mao nang mupiha siya sa yan, unya way klarong trabaho. Unya, unsa pa ka diha? Mao na diha. Ikiya ka niya sa barangay, ambot og giunsa dai nimo yang electric fan. Barbida. Saan ko siya mag-electric fan? Piado sa niya. Ay dili na mo yang gireklamuhan. Uy, ang iyang gireklamuhan kay tungod sa imong kapalpak sa trabaho. Wa niya magamit ang iyang electric fan. Unya wa siya tug kay gawas sa porting alimuuta gikuninitan pag sa mga lamok. Mao nang ikiha kaniya kana. Tumangon. Makalagot kay tawhana kay murag lagwa. Unya murag nagngisi lang. Kay di ay suod ay kay silang sa kapitan. Unya. Kap, gabi ha sa dani imong pisina kap. Mura mo tagiga na ni Kap.
Di ba? Tugnaw kapno, tugnaw kay kapno. Ganun, hindi mo nung kamutingog, bebe, tinyong, tingog ko ng sulti, sila doon sulti. Kay ano man ay Timyong? Timyong. Kap, di gid ba da kap tugnaw kayo? Nagkaihi ako sa tugnaw kap. Resulta rin kabuang sa mong banag, Gloria. Ipayo na ako niya yung aircon. Ay, napabugnaw man tunin niya, pero ito sa bugnaw, di na ma-adjust. Amot giung sa rin niya ni pag-ayo. Ha? Di ta manggawas din ha. Ang tuga di ta mamain, di maayo ng aircon ni Timyong. Nampak ni tawana. Pero po gawas, Huwag mo gawas ha. Mag-unong tang tanan din Ha? Uy, animal, ikaw rin nakayo na rin talang Timyong ka. Ang usa, way halos na rin sobra sa lisan. Animal, kagin Timyong! Pinay. Man akong problema sa kumbana, kay tungod sa iyang kapalpak po trabaho, daghang na porhisyo. Karon daghan kay reklamong giatubang, ug ako'y nauwaw. Unsaon ko ni siya, oy? Unsa man og kamo ang pasultihon? Unsaon ko ni tawhana? Gloria. Panyawan coffee mix boy mong ginom no gidungan nimo no unya the best yung kay na ang ato ang said Panyawan coffee mix ato ang mga opisina nga nagtrabaho inom tanig buntag padung nato didto kay the best mao na si matud pag inday Marisa nga bitter nga makapabitter sa tong kalawasan kay the best kayo nya do na pay sagol nga mga ingredient nga makapalagstik sa ato ang kalawasan palingtot ta sa trabaho nato diya sa opisina. Thank you kayo. Okay? Okay, og akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain ka doon. Nag-set Panyawan Herbal Capsule. Set Panyawan Herbal Capsule with garlic. Set Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol nato. Katutaas og sugar. Ayog yung sipyata pag inom ka da adlaw. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom na daan og sa ka kapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Ini pariuto nimo maog gihapon, usa gihapon ka kapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule imong imnon, unay ka magkaon sa imong paniudto. Maghapon, inikaon nimo sa imong panihapon, inom na sa kadaan og sa kapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Ug alang niya itong na problema gud kaayo bahin sa kidney o UTI, ayaw na magkabalaka, ayaw na magkaguol, di na taang yung mahadlok. Tugod kayo doon na magkatambal, magkaayo, magkapaalibyo anang itong gibati, bahin sa kidney o UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan itong mga kaigsunan nga may gamit sa itong number 1 haplas na tinumuwag tang sa itong pabunuhot, palmaol, panakit sa kalawasan, maritos, bins, katul, kutos sa kabataan, ilikay pagkita sa tinggi. Nga, kung mo gamit sa ato ang mga disminurya diay kadang sakit sa itong dapi-dapi, ato na lang haplasan sa ato ang said. Lilimin to well, nga ang mapalit sa butika, di ba kayo gili? Butika na gud mga ison. Sa butika na kita, butika ang tinuod nga seed liniment oil. Ato balikon, butika, wa gina sa gawas. Okay, butika na kayo mga ison ha. Gawas kayo na, piki na. Butika na kita. Og dili kali mga ison ato ta sa Facebook. Ato bista ng kuan ang page sa seed marketing mga ison ha. Nga ato i-type ang Panyawan Herbals. Nya ayaw kalimot nga ato i-like a page mga igala makita. Bitanan ang mga genuine seed marketing products. Og ang mga Panyawan products gam sa seed marketing hubs, mapalit na po sa Shopee Gams. Shopee lagi. So mga ison, mga suki na ito di paminaw, mga suki na ito di gamitan sa tumadugang haplas sa seed marketing. Ano lagi ito sa butika o Shopee? Butika, Shopee. Lego!
stop niya sa ato ang mga parokya, labi na sa atong mga choir members o sa mga altar boys o katong mga choir members nga mga enunta mag-rehearsal o di ba mo serve sa sayong misa sa sayong buntag ilabi na kung Domingo sa celebrity ko dik music. So, pwede itong gamiton sa pagpangaligo rin sa sayong buntag o di ba bisan sa hapon kinama sa mga ligo adto sila mo sa dili pa adto sila mga service sa simbahan sa celebrity ko dik music. So, adunay sangkap glutathione, papaya extra, natural moisturizer para dili mag-dry ang inyong skin. Ingon mo subcoatis artista og younger looking. Ilabi na kumatan-aw ni masasabi nga marag dunay blackheads or whiteheads ang imong aping, ang imong panikro ka-dry ba niya akong skin. Uy, niya, celebrity ko dik music. So, tatak sa marketing. Pamunta na naman sa butika, ha? Thank you. Okay ba? Napay ka istorya sa ati pre sa iyang cellphone. Sa may ang problema nan. Parte ani yang bana nga magpa jack of all trade kanang kay bao tanan ba pero ang katong giayo palpak ba. Ang katong giayo sa niyang electric fan di way andar. Karon ang sa opisina sa kapitan. Ni andar pero way hangin. Kabali matuyo. Ang sa opisina pud sa kapitan ang aircon wa nay pangpaong. Di saon lang ani 40 bugnawa. Saon lang ani. 14 bugnawa, di gyud taon mapaong 40 tugnawa, mura na ka imagine sa dinuon ko diri sa tuwa taon nga 40 yung bugnawang aircon niya. Inig taon magawas ta. Okay, pag ayaw na ka, what may adjustment lang? Full man for me. Okay? Ako nalibog ko. Grabe katugnaw ba diri niya. Nalibog ko nga. Manggahi man akong kamot. Ano tawa nanggahi Kadang di ba kung usa nga na pag-adjust di ba ang primero anang gumi aircon sa amo usa gani primero kanang inikuan na inig-upgrade of fan sunod fan may akuan fan ya local nya mid local high super termostato di adjust ni kay mo man sa mo ka kani siya wa na ni siya termostato dritso lagi ni 40 lagi bugnawa kurug-kurug sila dito. Pwede ito nawak asa akong kamot niya gab pag ayaw niya gab di na mo adjust di na lagi ma-adjust full na daan ba saon lang ana so mo ni problema niya saon ni yung bana kulatahon mo niya sa kauras din bilib ko nimo kita na Bible asa mo sa Bible adjust ko no ba ang usa to yung pangutana pwede na to makuha na yung pangutana pag sablan mao ni akong problema ron saon ni nako kung bana nga magpakahiro magitungod sa iyang mga palpa ka trabaho daghan presyo karon daghan kayong reklamo atubang daghan siya giatubang nga reklamo ya dili sa opisina ni kapitan kay 40 tugnaw ato sa silong paliw tabagay ko ninyo pam asa na babasa ang adjust Babasa ang adjust asa ba adjust electric fan Nagap na, ma'am. Tagaan mo kang problema. Ma'am, nagyapon. Ni ako ipambit karon ha. Paminaw sa kung ali ka sa Napagod-nagyapon. 1 Corinto versikulo 19. Karon. 1 Corinto kapitulo 7 versikulo 19. Kay dili mahinungdanon kung tinuli ka o dili. Ay, ang adjust niya. Paghuwat sa. Magkaan ang tinuli, ba? Okay. 1 Corinthians chapter 7 verse 19. Kay, dili mahinungdanon kung tinuli ka o dili. Ang mahinungdanon, mao ang pagtuman sa kasuguan sa Dios. Ang matag-usa kinahanglan magpabilin sa samang kahimtang sa dihang gidawat niya ang tawag sa Dios. Karon. Ang kining atong ang kining atong mga kahibalo, di ba gingon nga gasa gikan sa Dios ang atong kahibalo, atong talent, atong abilidad sa pag-ayo sa electric fan. Apa nang gingon dire? Apa nang gingon dire kami nung danon nga nagtuman ka sa kasuguan sa Dios. Unsa may usa sa mga sugo sa Dios, di ba gingon man dito nga higugmaan ng isig tao sama si musik kagalingon sa iyang gibuhat wala na siya magpagkita gugma bisan siyang trabaho ang iya lang tingali rin mga makakwarta siya so dili kaya iya pagayo ang init mabugnaw ang bugnaw mahimong init mabitaw nga kung kusog ka, ang katong yung init ka yung aircon, wala na mumubugnaw. Hindi po yung init kang aircon, pwede na pong bugnawa. Sa medical term,
tingali kanang naang sa dili tong medical kanang technical. Okay. Technical. Kuwang tingali siya og mga pagtulon. Wala unsa Wow, Davis ko iya experience niya. mao na karon. Mao ka na karon. Wa si og sa mga abogado pa due process. Sa ato pa kanang eksakto nga pagsubay sa mga buluhaton isip electrician. Parehas na kang kuan dang. Richard, ayom siya. Aha, kisa mo na. Unsa? Di ba? Kaya abi ni mo gulat kani akong gipalapik rin diri karon kaysa mga reading buta ko dawa sa misa. Excuse me. Ining pizza, unsa pizza ha? Pizza. Kitsi. O pizza 15 sa Abril. Ang mga reading bito karon nga ni Anas Jesus, nangita ka muna ako, kaya nakakaon mo sa kong pan, o di ba nakakaon mo sa mga milagro, ingon ana. Ang gisilbi to pare karon nga, og nangita kag pan, kay gigutom ka, why sa itong mangita kag pan, nga espirituhanon, nga nakalawas nimo, unya, ay mong ipaambit ang imong mga maayong binuhatan dito sa uban. Aha. Naingon ni karon, nga, ang electric pan, niinit. Ang init ng electric pan, bugnaw. Ang bugnaw, gihimong init. Karon. Mabukali na ayaw ba? Lain man itong ako. Lain ang ininit? Lain lang ito ingon ko. Pares karon kaning aircon ka ng unsi nga ni bugnaw kaayo. Bugnaw kayo? Nanggahil lagi ni nga ako. Ang imo sa man. Nay, nanggahil ako nga kamo bugnaw kayo tanan. Abi na ko gunsa. Gaya, bali di. No, bali na bugnaw kayo. Nanggahil nga ako. Katong nagkita mi sa kong ex. Galagot ko eh. Nga naman. Tugnaw ba kayo? Anda? Tugnaw ba? Tugnaw? Ano? Salamat ako na ganito naman nun. Kuna ko ang puzzle, tiyo.